CEBU, Maayong Buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Nobyembre 16, tuig 2021. Tama sa naandan. Ang mga itong ganyan kini mga balita nga naipos sa CCTN, Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Ang ipakita ka rin kini mga front pages sa mga pamantalang lokal ug nasyonal ug mukutlusab kami kung pipila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labot ang lungsod. Among basahon ang inyong mga text messages nga palangat nga atong tulumanon. Ang weather report musunod karong taud-taud. Ako si Manny de los Santos Trabacal ug Charles Tanandan. Kaubanato atong partner matag Buntag, Konsihal Malu Juan Ilocando Tabaro. Cons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. Ato dayong sugdan atong programa pinaagi sa pagpadangat sa ato ang front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Duterte eyes Senate seat, no Pidot versus Sara in VP race. Sa super balita sa Sunstar, drugs motibo sa pagtipi sa duha. Usa sa gituuhan sa mga pulis nga rason, balay sa inayawan hayan gihimong drug den. Sa The Freeman, glitch-free return of face-to-face classes in Cebu. Sa Banat News, sa The Freeman, Presidente Duterte mag-senador, di mo dayon pagdagan pagka-vice presidente. Sa Philippine Daily Inquirer, Rodi runs for senator, no face-off with Sara. Sa Philippine Star, Rodi running for senator not against Sara, formerly siblings nabbed in Davao. Sa Manila Bulletin, Duterte to run for senator. Ug sa Tempo, no face-off. President Duterte files COC for senator. Maugatong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa atong pagbalik ato ipadangat kaninyo mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy, Maayong Buntag Pinoy, Maayong Buntag Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwela. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay!
Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas itong mga balita karong buntaga, kapin usa ka libo ka mga tawo ang nadakpan sa Cebu City Police Office nga nakalapas sa minimum health standards sud lang sa usa ka semana. Ang kapulisan sa dakwayan sa Sugbo nagtuo nga tungod kini kay mikumpiyansa na ang mga tawo human miubos usab ang kaso sa COVID-19. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Gikan sa Nobyembre 8 hangtod na sa 14 nakasikop ang 11 ka mga police station sa Dakbayan Sugbo ug 1,366 ka mga tawo nga nakalapas sa minimum health standard atol sa gilusad nga Oplan Bulabog. Matag gabi din 1,212 ini mga hamtong na og 154 ang mga minoridad. Moabot usab sa 482 ang naabdan sa kapulisan nga wala magsulob sila mga face mask ug 939 ang nakalapas sa curfew. Mato ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy Assistant Director for Operations sa CEBU, nga nakasusin usab sila 2,780 ka mga establishmento. Matag gabi, ilabi na aga mga imnaan nga gitugutan nga makabalig ilimnon nga makahubog. Doon natin na-apprehend nga mga adults nga 1,212 kabok for the past week. No, sa usa na sa kasimana from November 8 to 15. Then for minors, even though sa mga minors nagyapon tay na-rescue nga 154 kabok. So most of the apprehension nga ato ang nabuhat is more on curfew and not wearing face mask. Miubos sino ang ilahang nga managpan ni Tandi sa Melbay nga mga buwan human wag tanga ang pagsulob sa face shield sulod sa mga establishmento. Sa Melbay nga buwan sa dihang dili pa luag ang quarantine restriction sa Dakbayan Sugbo, makadakop sila duha ka gatos matag gabi. That is also because nga daghan na sad nga gi-approve, like for example face shields, and then ang pag-inom sa mga bars is already allowed. So, gamay na lang sad ang atong violators. Mostly sa atong violators is more on curfew and not wearing of face mask. Nagtuusab si Parilla nga tungod kay miubos na pag-ayo ang kaso sa COVID-19 sa Suri sa Sugbo, daghan na kaayo aga mo kumpiyansa ug dili na mosulob sila mga face mask. Awag nila sa publiko nga bisan ubos na ang kaso sa COVID-19, ipadayon lang gihapon ang pagtuman sa minimum health standard aron dili matakdan sa virus. Musa niya ang misconception sa ato ang mga tao nga wala na yung mag-apprehend. But for us, sa to ang part sa law enforcement, stricto gihapon ang atong implementation. Sugod usab karong simanaha gimanduan na ang mga police personnel nga nadistino sa barangay control points nga mosulod na sa mga interior nga sitio uban sa mga barangay tanod aron motuman ang mga residente sa pagsulob kanunay sa mga face mask. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa laing bahin, Cebu City Acting Mayor Michael Rama ni file og leave og tugon niini nga sa mga mudumala sa syudad nga ipabilin ang kalimpyo. Ang kasayuran ihantod ni Decime Padilla. Ipabilin ang kalimpyo sa syudad sa Sugbo ug magtinarong gyud sa trabaho. Pipila lang kini sa direktiba nga gibilin ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama sa mga tawo nga gitugyanan niini nga modumala una sa syudad sa Sugbo sa pagsugod niya sa iyang 15-day leave. Gusto ni Acting Mayor Rama kanunay nga ihatag ang batakang serbisyo ngadto sa katawhan. Ug gani gipakigtagbuan man ni Rama ang mga department head sa City Hall alang sa gamayng diskusyon. Let's make the city clean. Number two, hopefully there will be a continuous sunlight so that we do not have to be thinking about flooding. Number three, there's an order. Number four, things that has to be finished, even liquidation, etc., etc. And then, of course, preparation for the budget. Because when I arrived, when I came back, I am pretty sure nga
Mahuman natin ngayon ang mga budget hearing and we will see beyond. And we must go by seeing the deadline that before the end of the year, budget should be approved. Sa mga empleyado sa City Hall, si Rama nagpahinumdum nga padayon ragyon ang pagtuman sa mga direktiba nga iyang gipagawas sama sa magpabakuna ug muhimo lang gyud silang trabaho ilabi na nga karong buwan sa Enero, ting-renew sa kontrata sa mga kawani sa City Hall. Number two, that I'm really serious that the 1 month, as far as having to observe that I will never rock the boat, then don't make me rock the boat. Then, of course, renewal of especially job orders and casual will have to be in January. But today, we will already have to really make things received seriously that don't give me reason because there will be really a continuing evaluation. And that will have to be seriously because we cannot afford just to have mediocrity. We must give the best so that people will give us our trust. Ugmang adlaw magsugod ang leave ni Rama diin gi-avail ang niinang yang pribilehiyo nga maka-leave sa trabaho. Hinuon naara siya sa sugbo ug kun pananglitan kinahanglanon nga mobalik siya sa trabaho buhaton kini ni Rama. Sama sa naandan si Cebu City Councilor Donaldo Dondon Hontiveros mao'y magsilbing acting mayor sa Cebu City ug si Konsehal Dave Tumulak ang magsilbing acting vice mayor sa syudad. Desmay Padilla, CCTV News. Duha ka anak ni Cebu City South District Congressman Rodrigo Bebot Abellanosa nalakip na sa line-up sa Bando Osmeña, Pundo Kauswagan kun BOPK. Si Desmay Padilla mobalik sa report. Laing kandidato sa Bando Osmeña, Pundo Kauswagan kun BOPK ang mi-withdraw sa iyang Certificate of Candidacy ngadto sa buhatan sa Commission on Election kun COMELEC Cebu City South District. Karong adlaw, Nobyembre 15, 2021, maong katapusang adlaw sa filing sa substitution ug withdrawal sa COC. Si San Nicolas Proper Barangay Captain Clifford Jude Ninyal misangat sa iyang statement of withdrawal sa COMELEC Cebu City South District. Si Ninyal nagtinghua unta nga magpapili pagkakonsehal sa syudad sa South District. Uban ni Ninyal si Cebu City South District Congressman Rodrigo Bebot Abellanosa ug anak ni ini nga si Jose Lorenzo Abellanosa kinsa mo ni substitute ni Ninyal. Si Kapitan Ninyal mipasabot nga daghan pa siyang programa nga gustong buhaton sa iyang barangay ug ang mga tawo sab sa ilang dapit gianugnan nga siya mobiya pagka barangay kapitan ilabi na nga daghan sa kinugnahimong kaayuhan sa ilang dapit. Kay mas bugat man kang Ninyal ang barangay, hinungdan nga mi-withdraw kini sa iyang kandidatura ug aron sa paghatag og dalan sa anak ni Kongresista Abellanosa. Kani siya pagsugod yun ako og file, sige na ko munahon na kung ngayon ba jud o sabay itong buhaton. So ngadto jud sige ko og kuan ako naobserbahan ang barangay ba kaning mga atong mga constituente nga may action jud og kap biyaan na biday minimo nana ba sa ni pagkat ko nga mura og sige gyud na unsa man ka kinahanglan pa bigid minimo niya panalitan ron og kuan unsa man ni sa barangay diri nga kanang dako ubang kayo og dako kay kausaban ba ang barangay so Nasayran nga sa miaging simana ang laing anak ni Kongresista Abellanosa nga si BJ ang mipuli sab kang kanhi Cebu City Mayor Tomas Osmeña kinsa mi-withdraw sa iyang pagdagan pagka-kongresista sa South District Cebu City. Si Kongresista Abellanosa miasoy ang iyang mga anak dili na bag-o sa paghatag og serbisyo sa katawhan tungod kay familiar naman ang iyang mga anak sa unsay gihimo niini ilabi na paghatag og serbisyo sa Cebu City South District. Both of them nakatabang po nako dito sa House of Representatives because naka-perform sila function dito as political affairs officer and also as consultant sa mga lain-laing committee ba nga atong gihandle. So experienceado na sila even sa legislative process dito sa Kongreso. So I believe that what they're going into is something that is not alien to them, no? Kay anad naman na sila. Samtang si Cebu City Acting Mayor Michael Rama nga mo'y leader sa Barog PDP Laban miasoy nga dili uso sa ilang grupang substitution sa kandidato kay matod pa niya buhaton ra ang substitution kung tan-aw sa grupo Pildihunon dungan sa pagbutyag ang ilang grupo leading matod pa. No substitution.
because the team is fighting and we are leading. Substitution can only come if we think that we are already going to do some shifting, paradigm or what, because the team is losing. But now the team is winning, so substitution would not be necessary. Desmay Padilla, CCTV News. Sa laing bahin, duha patay sa pagpamusil sa barangay Inayawan sa siyudad sa Sugbo. Ang kapulisan misusi kung unsay motibo sa krimen o kalambigitan sa duha ka biktima. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay ang duha ka lalaki sulod sa usa ka madimay sa sitio Palwa Maria, barangay Inayawan sa sulod sa Sugbo. Human matud pa sila sa wala pa mailhing suspitsado ganang kadlawon. Ang mga biktima gila kini sa mga silingan nga silang Danilo Licaros Casinio, 38 anyos nga nagpuyo rasab sa mga dapit, ug Jonas Baino, 35 anyos sa samtangan nga nag-abang sa mga lugar apan gingong lumad kini nga taga Mindanao. Matud ni Police Major Jose Angelo Acopinpin, ang hepe sa Pardo Police Station, nga alas 6 na sila sa Buntag nakadawat og tawagi kan sa barangay nga adunay gipusil sa mga dapit. Dali sila nga nanawag og mga personnel sa scene of the crime operations kon soko aron masusi ang mga patayng lawas sa mga biktima. Di nakakuha sila og upat ka mga basiyo sa armas nga wala pa matino sa pagkutlo ni balita. Nagpatawag tog soko para i-process ang crime scene. So far naka-recover og mga empty shells o katong slug o usa ka kanang live bullet dito sa crime scene. So mao na siya so far ang atong sir, ang atong update dito nya gi-process pa to sa soko, so gawat po ta sa result sa ilang pag-process. Wala pa makakuhag saksi ang mga investigador mato ni Acopinpin nga makatumbok unta kung kinsa ang nagpusil sa mga biktima. Usa sa mga silingan ang mitugan nga mga pasado alas 3 ganin kadlawon nakadungog siya buto-buto sa armas apan wala siya mugawas tungod sa kahadlok. Nay usa ka silingan sir nga nag-ingon nakadungog siya og buto-buto at around 3 AM. Nga na sir. Kadungog siya buto-buto. Di na mga badlongon sa lugar po ng sana. So apil na sa atong concern, apil na sa atong investigation nga pagabuhaton. Gituan nga kailara sa mga biktima ang responsable tungod kay wala man pugsa sa pag-abli ang pultahan sa ilang palimay nga mao karon ang ilang gisubay. Si Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office, mimando sa hepe sa Pardo Police Station nga palawman pa ang ilang investigasyon ug susiho ang background sa duha ka mga biktima. Ang directives ato ang Chief of Police is to make it sure nga it will be solved, no, considering this is the trust of our new regional director to reduce all occurrence of crime. But if ever dili gid nato ma-prevent ang crime mahitabo, so we have to make it sure nga it will be solved. So by all means they have to solve it so that maka-report sa tani sa ato ang regional director, because for sure our regional director will direct us to solve this. Giyawag usab sa kapulisan ang mga saksi nga mokooperar sa gihimong investigasyon karon sa kapulisan alang na sa kasulbaran sa mong krimen. Arnold Bustamante, CCTV News. Sa atong katapusang balita, syudad sa Mandaue pormal nang mihatag sa tunga sa milyon ka pesos nga incentive ngadto sa barangay Bakilid, isip unang barangay sa syudad nga nakaangkon og drug cleared status. Samtang balik na sab sa normal ang pagpahigayon og flag raising ceremony sa Dakbayan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Formal na nga gihatag sa syudad sa Mandaue ang tunga sa milyon nga incentive ngadto sa barangay Bakilid, isip unang barangay sa syudad nga nakaangkon og drug cleared status. Subli nga nagpasalamat si Mayor Jonas Cortez sa mga opisyales sa barangay sa ilang hugot nga kampanya batok sa ginidiling drogas. Ang Bakilid gideklarar nga drug cleared barangay sa Regional Oversight Committee on Barangay Drug Clearing sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Central Visayas niadtong Setyembre 28 sa syudad. Tanang madeklarar nga drug cleared ang tagaan og 500,000 pesos nga incentive. Gamiton ang insentibo aron matabangan ang mga drug surrendery sa ilang panginabuhian. Sa pagkakaroon sa 20 city ka barangay sa syudad, ang Bakilid pa ang nag-inusara nga drug cleared. Madeklarar nga drug cleared ang usa ka barangay kung ma-accounta ng drug dependents nga nasa watch list sa Philippine National Police. Samtang niadtong Sabado, 23 ka mga drug warriors sa barangay Tipolo ang nakatapos sa ilang 4 ka buwan nga community-based rehabilitation program. Sa laing bahin, balik na sa normal ang pagpahigayon og flag raising ceremony sa mga empleyado sa City Hall matag Lunes sa Buntag. Kapin sa usa ka tuig nga nahunong ang naandan nga flag raising ceremony gumikan sa COVID-19 pandemic. Mary Rose Sagarino, CCTV News.
Bago itong mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo itong nakita o nabati sa Sayri 47 din sa CCTN Channel 47 o sa Radio DYHP. Sugang mga kasayuran o pag-iskot-iskot. Ako itong balikon na sugod karong adlaw, 16, Nobyembre 16, pagsugod na sa iyang bakasyon si Cebu City Acting Mayor Mike Rama. 15 dias kining iyaha na bakasyon, anhira kuno siya dinhi sa dakbayan sa Sugbo o kada 15 dias o kuno galing gikinahanglan kuno mahimo siyang iyang i-shorten ang iyang leave ug mobalik siya City Hall. Pero ang iyang gikatakda mao nga 15 dias. Anyway, yan ang gikatagan og instructions, orders, ang mga maibilin apil gani ang acting mayor na mao karon ang acting vice mayor nga si Donaldo Dondon Hontiveros. Okay. At kita nining mga minor de edad nga musud sa mga malls. Kini mo akong gipaabot tungod kay gikinahanglan gyud kay tinuod ni. Try mga masuso, mo man sanay mo nakitaan kons no mga masuso dan unsud mall. Ang Visayas Vaccination Operation Center, ang pamaabal si Dr. Mary Jean Loretze. Kagahapon na ganayon, kailang diskutihon uban sa mga local government units ang posibilidad na i-impose ang age restrictions sa mga mall goers aron nga mapugnan kining pagsakang usab sa COVID-19. Kini kay nobserbahan magod nga ang mga minor apil na ang mga batang gagmay ikita na diha sa nadad-unsud sa mall. Mga kompanya risgo kay kini especially kay ang vaccines di pa available alang sa mga bata nga 11 anyos below. So please hindi lang po trabaho ito ng government para i-control and i-contain ang mga kaso. Bawat isa sa atin ay meron po tayong responsibilidad maging mapagmasid. So ang Cebu City and the rest of Cebu will remain under alert level 2 in the until the end of the month. Si Loretze na ganayon na wa sila magdali-dali arok nga dadon ang Cebu Island under alert level 1. Sa separate interview, ang Cebu City Emergency Operations Center Deputy Chief Implementer o Cebu City Councilor Joel Garganera Miuyon, ang ato karon nga batasan mao ang pag-determine what kind of Christmas we will have. Suma ni Garganera, iagi komentaryo sa daghana nga kalihukan, mga tao ng guwa, ug ang proposal na i-ease pa ang more restrictions labi na gyud ang field of sports ug uban pang activities. Alang sa EOC chief, kinahanglan nga one step at a time. Ang Cebu City active case now stand at 141, which are spread across 41 of the 80 barangays. But even with these improved indicators, ang EOC nagpabilin na firm in its stand to gradually open activities as it reminds everyone not to lower their guards. Ang clamor to allow basketball, guman pang mga contact sports, will be discussed further with the vaccination status of each barangay as the top consideration. Let's just wait for the guidelines kana mga manuwaay o basket although outdoor pangampanya mong appeal sa uban na para makabalik mong duwa magpabakuna na unta kini sila. Anyway, I hope you can already decide as soon as possible kung siya buhaton mag-impose mo og age limit sa masud sa mga malls. I'm sorry, I'm not a killjoy, but kinahanglan gyud labi na gyud ka ng mga puya kana mga bata, kana mga susupa, no? Na dadmon tingali laing maibilin sa bahay, pero kuyaw na, no? Kuyaw, sumapas mga
mga pinugyan nato sa kasanian, di lang sa ako. Pero daghan ko makakita nining maong nini. So therefore, ikinahanglan na isgutan ka na sa atuang mga tinugyanan. Unya, kining hapit na yung Pasko, si Acting Mayor Mike Rama, mipasalig ng tanang mga empleyado sa Cebu City Hall. Appeal ang mga casual o mga JOs kung job order personnel makapaabot og malipayong Pasko. Tungod kay isaan si Acting Mayor Mike Rama nga muhatag kini ngadto kanila og gasa kung gift. Right after the flag ceremony kagahapon, si Rama misugilon kang City Administrator Floro Casa Jr. na pag-iistorya sa finance team sa pag-check sa available funds. Kung pila pa'y kwarta o pila sa mahatag alang sa mga job order isip Christmas bonus. Si Rama hinoon, misugilon siya job orders na nangita pa sila o ikahatag ngadto kanila in kind ba sa daily cash like the regular employees. Sa mga job order, magdepende gihapon sa tuwang panudlanan pero dili ta mo istoryag cash kay inyo nang ipamaligya na? Dili ta mag-istoryag cash kay inyo nang ipamaligya na. Baligya sa loan shark. Ha? Baligya sa loan shark kung makaibaw kuno daan sir ba nga nay mapaabot baligya dayang ATM. Okay. Mao din na ng mga bukod pa maligya pag gining cash. Kanina, ibaligya na din ang ATM daan. Na ako umabot nga kwan, pila kalibo o kada, imo na ng ATM na ko, ikaw lang niya ikubra to, paita. Mo din ay nanda, no? Paita. So, si Rama, mimo ng mga casual jump order employees, pagpasabot na magdepende sila on the kind of job na ilang giuptan. Importante, si Rama nagkanayon nga non-regular employees should appreciate still having jobs. Ang pinaka-importante yun na naapamos pwesto, pasabutan na kay doon na pa'y sweldo. Si Rama, may painumdum sa basta ng empleyado may tungod sa vaccination. Sa Uniana, no vaccination, no Christmas bonus. Si Presidential Spokesperson Harry Roque, may nakita nga sayop sa pag-ingon ining Christmas bonus kay prerogative man kini, di man ni mandatory, pili ni pareha sa 13-month o 14-month pay. Samtang si Rama goes for a vacation leave, yang isugin lang si Vice Mayor Donaldo Ontiveros na mo'y mahimong acting mayor sugod ganun at lawa nga bantayan ang mga empleyado o kinahanglan siguro kung nga nagtrabaho ang tanan. Si Rama, kumpiyansa kang Ontiveros na mo'y mubantay sa City Hall. Aside from the Christmas bonus, ang mga empleyado ipaabot nga mutrabaho sa ilang kaugalingon, sa ilang best performance, will also be the basis for the renewal of contract of work at City Hall. Okay. Namday mga eyes and ears karon sa City Hall, no? Mo nagiingon ni Acting Mayor Mike Rama nga doon na ko'y ibutang nga tao na mo coordinate with the department heads. So, Nakunay ko answer. Kabasa kong article gahapon sa to sir nga the term used was shadow government. Do you think so? Yeah, I was about to say that, no? Because after our program nga nagisgot niya ng ingunana ni Mayor Mike Rama the word supposed to be shadow government. Mahingon-ingon gyud ana kon kay kadaghanan gud niadto kanang mga opposition, for example, the administration is its own government, has its own cabinet members. Now, ang opposition will also appoint their own cabinet members, although, I don't know, but they will not be receiving anything from government, pero ilahara sana sa opposition. Pero mo na silbi
ug kuan pa sila pupariha magbantay sila sa gibuhat President Secretary of Education bantay sa sila sa gibuhat Secretary of Education muna musyado munang gitawag musyado government. I think that's the right term. So I think there's nothing wrong with that for as long as it will not interfere with the performance of the real McCoy ba? But are shadow governments good in this case, you think? Oh, well, I think the active mayor believes that this is the only way to check kay sa pagkakaroon. Number one, if you put up a shadow government, that only shows that you are not yet sure of the performance of the people na naakaroon diha, naglingkod. Ano man na? Because why do you have to put up somebody na may nagtrabaho diha, kapoy-kapoy? Because whether you like it or not, you have to pay for that mga tao. I don't know asa nakuha ang bayad niya na. But is that really a case of not being sure of the performance of the people, or would it also be indicative of the possibility that they are not sure also of the loyalty of the people? I think that goes with it. No, loyalty goes with performance, because if you are not really loyal to the leader, I would like to believe that you will not also be loyal with your work. Kaya kapait anak, Sir Roy? Kapait ana ba kung ingon ana naman lang gani padulungan sa gobyerno, no? Because supposedly we should be loyal to the taxpayers, no? To the people we serve ba? What I'm saying is that dili sa tanan, no? Because there is no reason why people will put up somebody to watch over the shoulders of the workers, of the department head. Mm-hmm. I mean, there's only one reason there, and that's non-salig. But would you know, but this also could not be the reason why mo leave si Mayor Mike, no? Maybe he's just going to... nadunggan nga lain ang Nakay nadunggan? Nadunggan lain ang katarungan. Personal? Murag yun na. Di lang kumsulti kay magkapanghumam sa kong bakak. Sige, ato lang ibutang nga he is enjoying first kay bago pa ba siya nagkasal, di ba? Yes, enjoy. Bagong kasal, kinahanglan nga enjoy niya. Because he will be working overtime come election campaign, you know that. That's also it's also the best time also to take a break. Because come December, busy na kay na sila, daghan kay silang activities, padung na haros na ngadto sa election. Pero I was kanang nahibog ko anong sa CEBU siya. I thought nga moadto siya sa somewhere sa CEBU man di ay you rest in CEBU. Para nako manggon, if you have to rest, you have to do it outside of your workplace. Basig outside Cebu City, sir. Basin og kanang somewhere outside Cebu City. Tingali. Kanang yun na kay kada di kakadungog ba kay parehara na ikaw ni agi mo sa gag manager, ako nag-agi mo sa ko ng station manager. Pait kastanan kay bisag Domingo niya nagligo-ligo ka rito, nag-enjoy ka rito, makalit lang tawag sa telepono. Correct. Off-the-air man ta diri, sao man. Pait ka. So, correct. Muna nga, kinahanglan nga niya na, may maning gobyerno, kaya doon naman sila yung mga daghang mga tao. So, doon na si acting mayor. Nindot good ikuan good sir, no? Total detox, even digital detox. Anak gyud kay rest pagkaha. Yun, devoid of any bother, whatever it is. Katawa lang ko sa imong giingon sir ba, speaking of kanang unsa na sir, kanang anytime gani when you are leading, nakoy nailhan sir. Ganina, kapitan. Onya nagsayo kay ni mata kay nag-workout. Nabitay sunog nga ni buto, putol. Yun na.
Nanindot kayo, nagkuan, relax ka. Unya, Wala. kalit lang tawag niya. Kaya ito, ang among gamito, pamanti cellphone na ito na, radyo man. Radyo. Correct. Yung tawag yung radyo, ay, wala. Wala. Tuwa na sa... Basta mo kanasa na sir niya, pangitao na ka, ay na yung something. Di ba? Ang magmiyo ka nga, bahala na mo diha. Naamang mga problems nga kinahanglan nga ikaw. Pero sa gobyerno, I think, naaman na sila ikuan. But in the private sector, murag kinahanglan yun, labi na yun, o karang imuha, kuan lang, wag yun ka mo live, kanang murag Domingo lang, at rest day lang, pero why rest day, basta yung na. So, anyway, nakoy na konsultihan ko nga, yun na yan, but pilang konsulti kay tingaling sa'yo. Actually, nakadungog sad ko, sir. I have a feeling that what I'm thinking is what you're thinking. Okay. Kining arita diri sa kuan, si Julian Ungpin ba? Ang court sa San Fernando La Union may dismiss sa kaso of cocaine possession filed against art patron Julian Roberto Ungpin. Kay ang pulis kuno napakya sa comply with rules governing the chain of custody of illegal drugs. Mga Technical man, sir, di ba? Ang rason is not whether or not there's enough kanang basis for you to be arraigned in court, but because of the failure on the part of the arresting officer to submit evidence. Uy, sama na. Sa gani kanang kuan ka kanang warrant of arrest kunya dili magkadimao. That's a fruit of the poisonous tree. Fruit of the poisonous tree. Kani, sir, fruit of the poisonous tree, kani, or fruit of many fruits of an abundant tree? Pero namatanar ako. Oo. Kani siya, kanang dili di ordinaryo nga tao. Inon lang nato. Di ba, ingon ka, tag-iya ni og isla? Puno ako masayop, anak ni siyang Jimmy Ungpin, the owner of Balisin Island. Wow. The elite island. Oo. You have to be a member or you have to be, you can only be there if you're invited by invitation only. Wow. Nya dunay bila dito si GMA. Gloria Macapagal-Arroyo. Ako og imbitaron ko ana, sir, ang uban, sir, ngitag paagi nga maimbitar. Ako og imbitaron ko, sir, balibad ko, sir. Uy, murang tag di ka ginhawa anang inanang dapita, sir. Ngilngi ganun kayo. Ako yung amigo kanto dito. Tingin ko ng ngilngi niya. Ang aeroplano, umudanin mo dito, aeroplano, rasan yung pin. Private. May laing biyahe dito. Yes. Para si Julian Ungpin cleared of drug possession. The other cases, I don't know what will happen. Ma-assail na sad niya tog appeal, sir, kay na-assail naman ang kanang pinakabugat, di ba? So, himuon na niya ng kanang basis po sa abogado. Lain si kay kuan lang nag-abogado, kanang pinunitan lang ni mga di-kalibre sad ni, di ba? Nakadungog ko sa abogado. Nakadungog ko sa interview sa National Television. Antigo yun. Antigo yun. Bisag kinilang daan sa possession of drugs. Ang hingi kayo na kung saan man yung pag-prove na siyang pinagtagianan ng drugs na pag-check-in nila ng hotel. Kunya, hotel ko na. Tato pa, may magsila rin mo puyo na yan. Tingnan ni police sila. Kanya ka ng drugs. Ang nagpuyo diha before them. Ang check-in diha before them. Mo'y tagian na itong drugs. Kunya, kita ka lang. Kiyablihan na. Ay, nga na ba? Yeah. Iba naman ka. Anak ni siya ni kuan, sir, Roberto Ongpin. Igsoon. Kanhi Trade Minister, chairman sa Alpha Land, high-end property developer with a net worth of $1.1 billion according to Forbes. Igsoon isang hype yung pin. Roberto, napantay na niya yung papa. Among the 17 Filipino tycoons on the billionaire list of Forbes. Yes. Igsoon isang Jimmy Pin. Ngilging ni sila. Okay, kining di usa akong isingit. Ang procurement kuno
meaning investigational drugs for COVID-19 nga nahataga na og emergency use authorization kining EUA. Una man ang atua, no? Pero ang ang drugs ni ilang ipasabot ang Ronapriv o Ronapriv has been decentralized by the Department of Health. Dili ni katong EUA nga vaccine kun dili drugs. Si DOH under Secretary Maria Rosario Vergere announced kagahapon na ang agency may issue nag-administrative order allowing hospitals and local government units to procure such drugs. It is a general prescription wherein all investigational drugs used to treat COVID-19 that are given EUA may be procured by hospitals and LGUs. Ang EUA sa Ronapriv has been secured by the Department of Health gikan sa Food and Drug Administration after its clinical trials sa pakita nga drug can prevent severe COVID-19 cases. Under the EUA, only the Department of Health can procure Ronapriv, but it can allocate supplies for hospitals and local government units. Agi gyapon sa Department of Health. Si Vergere maintain that because of this, ang Department of Health nakakita na nagkinahanglan na issue ang AO to decentralize the procurement of investigational drugs. Sa ato pa, mahimo na, no? Mahimo na nga ang mga private procurement nini not only na kaniya doon Department of Health. Daghan pa magkaya mga drugs nga niini mo, bitan ingon nila nga nung dilit na malit ka kanini at ito kita malit na ng kanang uban nga ng mga bakuna, kung panadiha nga diya mo sa drug nga murag mahal-mahal lang ginoon, pero those who wanted to use it, makagamit ka sa niya na nga bili gusto bakuna. Pero kung saan mo break ko sa ta? Yeah, balik tarong taod-taod. Mas pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pakute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation.
mabuhay. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay. Nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan kanato ang nawad-an og trabaho ug panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Dios. Mubarog kita isip mga Sugbuanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot ug maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa Emergency Operation Center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito ay isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan. Napamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang. Vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon. Paracetamol kung may hilanat. Vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Maraming hello sa Maayong Buntag Pinoy. Ano yung kiningat ang bulletin gikan sa Department of Health Central Visayas. COVID-19 case bulletin number 515 gikan sa DOH Central Visayas dated November 15 nagpakita nga ang Cebu City dunay duha ka bag-o nga kaso, ang Lapu-Lapu usa, ang Mandawi usa,
Sa mga lalawigan, ang Bohol dunay 4, ang Cebu Province dunay 7, Negros Oriental 1, 0 for Siquijor. Total of 16 new cases for Central Visayas. Samtang sa additional reported deaths, 0 for Cebu City, Lapu-Lapu, and Mandaue, 10 for Bohol, 0 for Cebu Province, 10 for Negros Oriental, 0 for Siquijor. Total of 20 additional reported deaths for Central Visayas. Additional reported recoveries for Cebu City, 7, Lapu-Lapu City, 1, Mandaue City, 3, Bohol Province, 17, Cebu Province, 33, Negros Oriental, 0, Siquijor, 69. Number of active or total of additional reported recoveries is 130 for Central Visayas. Number of active cases for Cebu City, we have 228, Lapu-Lapu 76, Mandaue City 57. Provinces of Bohol 317, Cebu 374, Negros Oriental 2,789, Siquijor 578, total of 4,419 active cases for Central Visayas, with only Negros Oriental having thousands pa or above 1,000 cases. Yes, na pang magkontrolar ni Negros Oriental. There was a time nga murag kita mo itaas-taas sila dito murag mugbo. Karon sila naman, karon hinuunwan na ilang bagong case. Hinaot pa nga magtarayo ng yunimi. Ari kita sa atong isgutanan sa politika, taong saman si Dr. Geraldine Gay Yapha, mamtungan ito sa Comelec. Bitaw. I-announcement to siya ni presidential candidate Manny Pacquiao. Pag weekend, no? Pag anhin niya pag weekend. Wa buto nga. Unya, naaman di ilahang kauban sa PROMD na ni-file na daan, Chris Martin Marie Lozada, sabag PROMD, na mi-file. Unya, mo ta ni iyahang i-substitute, no? Yung pulihan. Man. No less than presidential aspirant Manny Pacquiao revealed na siya pa mo dagan pag-gobernador. Siya pa was no longer around and Pacquiao confirmed the development. Tapan no show man sa Comelec office kagahapon. Ano may mahimo niya na? Pero siya ingnan sir ban. Ingon get to si Governor Gwen pagkibaw niya nga, Gov, na amo ko na mo apas og fight against you. Si Gayap ha ko no mo lansar pagka gobernador. Ingon pag get to si Governor Gwen, kanang the more the merrier man na. Unya, ginaamang ko na better, ano sa to? Good, better, best. Mag-fight na lang sila sa good o sa better kay na may best. Ingon ko na si Governor Gwen, wa man dayon noon. So, ang mahitabo nini, three-cornered fight ko, no? Ang pagka-gobernador din sa Sugbo, kay duha ka mga aspirante, may back out naman, nga way substitution ang sabag PROMD. I-back out naman sa nimo si Martin Marie Lozada o ang independent candidate ni si Pablo Olmedo. So, ang voters mo pili na lang kanila ni Governor Gwen Garcia sa Cebu ay isturano sa Partido Pilipino sa pagbabago ng independent candidate Nito Magnanaw as governor come May 2022. Si Olmedo may decide to withdraw his candidacy, saying that as a pastor we should not be in politics. We are to serve the church, share the word of God, and pray for candidates. Ang abag PROMD for its part said na ang iyang partido nakadesider not to field a candidate, gubernatorial candidate. Si Lozada may withdraw siyang COC gahapon but did not nominate someone to substitute him. Party gida na ko ang desisyon na dili magpabutang o kandidato pagka-gobernador Cons. I don't know what happened kay daghang mga kandidato sa PROMD sir nga nang back out gahapon. In fact, si Congressman Pablo John Garcia gahapon mga 4:30 kanang niatras po diyang kaatbang. So, it will be a walk in the park for him.
Bisag si Karen Kinsa man? nalay mo butar niya, daog na siya. Aman siya kontra. Taga-prom dig, ha? Taga from di gihapon tong ni file against him unta unya ni atras man gahapon. Oh. Okay. So, mao na yung nahitabo. Kadiyo sa ito nagyapid agad ito ng mga withdrawals. Ato ng kalaon bikon sa kining tuma ni Attorney Lionel Marco Castellano, ang Provincial Election Supervisor, na dunay uban pa nga mi withdraw. Wa na substitution, at least kagahapon naman ko tubang substitution. Laing kandidato nga mi withdraw. Siyang candidacy mo si Anthony Endrel Pono, who was supposed to run for Congress. Amo ni, muna kontra ni Kuan PJ. Muna kontra ni PJ Garcia, ubo sa Abag Promdi. Namudagan unta sa 3rd District. For the position of provincial board member, duha ka mga kandidato in the 3rd District also backed out without substitution. Si Romero Jimenez Jr., also under Abag Promdi. Amo ni mga Abag Promdi withdrew sila Saturday, but was substituted by Pinamungahan Councilor Jeff Tayapa. Adunay ni substitute. Another candidate who backed out was Emmanuel Birao, but he was substituted by Gail Opsima Birao, ubos sa Abag Promdi. In the city of Naga, si Mayor Christine Vanessa Chong, withdrew siyang COC for the mayoral post niyang amahan, si kanhi Mayor Valdemar Chong o mipuli kaniya. O kana ang final na. Pag na may laing mahimo. Because after this, wala anak, kung withdraw mo, wala mahimo, wala, hindi na mo kailisdan. So, that's that. Kining, na iba naman sa cons nga, si Presidente Rodrigo Duterte mudagan pagka-senador. Pero, abi ni mo unsay ako ang tawag sa kong pagtagad ko. Kato si retired General Parlade. Yes. Kaya baka magkano din General Parlade, di ba? Mo man isang outspoken kayo nga task force, national task force to end local communist armed conflict. Katong sa NTC LCAC, di ba? Oo, NTF LCAC. NTF LCAC. Lieutenant General Antonio Parlade Jr. may file mo muli siya certificate of candidacy kay mudagan siya batok kang Senator Go in the presidential race. Ang akong kahibudngan gahapon, Sir Bam, murag the yesterday's events showed yun kung saan ay nahitabo sa administrasyon because number one, unang ni-file gahapon si Elizar, appointed as PNP chief by President Duterte, yesterday chose to file a certificate of candidacy for senator but not under the admin party. He's running under Lacson's party, and that alone says kanang something ba, murag lahi ba? O epekto gani. Second, si Parlade, katong giingon, appointed also by the Duterte administration, very vocal against the opposition, and then now comes out running for president and saying he's running for president because he said Bongo is controlling President Duterte. And this is kanagayng voice nga makaingon rin ka, sir, nga makakonfirm sa mga chika-chika. Kay sabi sa imong giingon, di ba? Ikaw ba ito nagsigingon nga maunang di magkaduol ng amahan ug ang anak si Inday Sara ug si Presidente Digong, kay murag Bongo gets in the way. Murag you were saying something to this effect, no? And having Parlade say this bravely and even saying to the point nga ask the military. Ni ana bias Parlade gahapon, sir, nga ask the military. They will tell you that Bongo is controlling the president, and that's something. Kuyaw, siya mo ini-substitute kang Antonio Valdez na mong-withdraw siya ang kandidatura ni Sabado. Si Parlade is the standard bearer sa katipunan ng demokratikong Pilipino. Si Go is running under the federalismo ng dugong dakilang samahan. Kung ano silang dagan nining pinipilaban kay Juan. Hadlok sila ng tingaling ang mudaog katong pikas ng pinipilaban ni Pimentel. Apan dunay question pa nining si Parlade kung makasubstitute ba siya kang Valdez. Kasuma pa sa COMELEC records,
filed as an independent candidate and may not be eligible for substitution. Kay murag wa pa man doon na pa problema ni ilang partido. Si Parlade nga nagsilbi si Deputy Director General of the National Security Council na kanayon na di siya ma-join forces with Go. Ngayon i-akusar nga part of the country's problems. Nidagan ko na siya against Go. Wa siya mingon nga nidagan ko against sa mga kandidato pagka-presidente against Bongo ra gyud ang iyang i-mention. Ug di siya gusto nga mo-align kang Senator Bongo. I'm sorry, but he is one of the problems of our country. I don't want to elaborate on that. You ask people, you ask constituents, you ask the people in the government, you ask the armed forces of the Philippines, why? Kuyawa gudana. Yang kiakusar si Bongo, a long-time close aide to President Duterte, of having control over some of the decisions of the chief executive. And that Defense Secretary Delfin Lorenzana, the AFP and Philippine Army should be asked about this matter. Ultimos Defense Secretary Delfin Lorenzana, iya mag-ingon, i-appear mo niya siya. Pagkatanan niya si Defense Secretary Lorenzana o the Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Army should be asked about this matter. O gaging tubag, siguro na ganayon, nga di lang siya mo comment ni pamahayag ni Parlade. I don't want to deal with General Parlade because I respect him. In fact, I was also one of those who recommended him to become undersecretary. They know the truth. O, ngil-ngil ka. Unigingon din Parlade nga ikaw giday. Ngil-ngig. Siguro na ganayon nga President Duterte mismo. Nagkanayon na way nagkontrolar kaniya. Ang mo angkon siya doon na nagkontrolar niya. Di mura siya bakla. I said, he would not be president if other people manipulate him. He is, for Duterte's order, the only one who makes these good decisions, and I've only been helping ever since, sama ni Bongo. Politics is hot, but let the people judge. As I say, we need to focus more on helping our fellow Filipinos as we gradually recover from the crisis. As for me, I will always prioritize what is good for the government and the people. I will always fight for the interest and welfare of every Filipino. The military asked for comment, distanced itself from Parlade's political statements and decisions. Huwag mo tubagang taga-armed forces. The armed forces of the Philippines is and will remain non-partisan. Our mandate is clear. Our task is to ensure the peace and security of the elections and allow the will of the Filipino people to manifest and prevail. Sumapastik pamaba sa Armed Forces of the Philippines, Colonel Ramon Zagala. So, kining ini di man sa tingali ni iunyana kaisog sa Parlade nga iyang dadunangan sa Armed Forces of the Philippines, ang Secretary of National Defense, kung galing wa siya gibarugan, no? We refrain from indulging our personnel to participate in any political activity and actions of our political aspirants and candidates in order for us to assist in the conduct of a just, safe, peaceful, and orderly elections. Muni gisulti sa spokesman sa Philippine Army, Colonel Zerces Trinidad. Samtang ang Department of Interior and Local Government, the ILG, o League of Provinces of the Philippines, may appeal to the Senate to restore the 2022 budget for the controversial NTF-ELCA. We must remember that the battle against CTGs, communist terror groups, is not just a battle of arms, it's also a battle for the hearts and minds of our people, suma ni Secretary Anyo. Kani-kani, paminusan mo guni. Butlang. Anyway, ako interested na ko itong ingon ni Parlade. I did not expect somebody in the person of Parlade to be saying something against Bongo. So, yan ang giluom ang giluom na yun. O niya,
kining ang may tungod sa disqualification case ni Bongbong Marcos. Di ba nilalim, Cons? You know, the Commission on Elections deciding the case, deeply nilalim because Bongo is leading in the surveys and kunya karon di ay usasad ka disqualification case niya nga do na gyud kuan do na gyud kining decision with finality, final and final na ang kuan And executory. Final and executory na. Kunya sa man ni mo nga naa naman na. Ang Commission on Elections mohimo karon Nobyembre 26 silang preliminary conference of the petition to cancel the certificate of candidacy of presidential aspirant former Senator Ferdinand Bongbong Marcos. Kuan pa matikons o di pa ni anbang urag duha pa man tiyang linikabuok na nasakop sa kuan urag second division, no, girapol ni ngadto sa second division. Ang ako ba dining nakita ba ko dili ako nang ha sa karon bisan tudog kaniadto murag gigilig-ingon si Presidente Duterte nga kuno galing mudaog si Bongbong siya protest, electoral protest against karang Leni Robredo pagka vice presidente. Pwede na ko mong pahuway, pwede ko mo retire aron makapuli si Bongbong nako. Ba't ganong karong bago? Pwede lagutan na niyang Bongbong. Kaya pag gitawag nga si Bongbong, di ko makasuportan na kay komunista na. I don't know if it's true, but gika na kaniya, naingon siyang komunista na si Bongbong. Ang iyang gikalagutan, kay ngano kuno nga si Inday Sara, nga leading sa survey, mas dako pag survey, rating survey kay Bongbong Marcos, ngano nga nag-bias man lang. Mo gina yung kalagutan. Mo bita itong murag iya itong gimmick itong inang nga mudagan siya bias, kaya ron pagkaunahon na Sara nga Mulansar presidente. Pag siyang papa mo, mulansar siya presidente. Ni uli man noon. Huwag man sa tungkol Sara. So, naglagot siyang Marcos. Kaya nagtuo siya nga ang nagmaniubra ni Nintaran mao si Marcos. Tan karon. Remember, dias Commission on Elections Cons, apitanan diha tinudlo ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mga commissioners siya, usan lang tingali na ibilin diya nga, pero di niya tinudlo. All the others are, if not from Mindanao, from Davao. So, muni ang nakita diha, dili baka na ma-influensyahan ni Presidente Duterte ang mga commissioners nga. Pildihan na sa Bongbong, kaya roman disqualified na, muna nagbinuang sa kong anak. What do you think? You know, it is in the hands of the commissioners, and it's not very hard to prove. Naranas abogado ni Bongbong sa na pang-exhibition niya na kay doon na entry of judgment. That means final and executory na ang judgment. Dili maliso pa'y bukos kawayan na naa diya nga nakasaal siya nga wa siya mo-file siya income tax returns. And pa sa mga experts, the non-filing of income tax returns, ang pagbayad sa income tax, is a crime that involves moral turpitude. Kunya, klaro ba na nga dili kagadagan o panatag na convicted ka of moral turpitude. Muna na ron ang hitabo nini naara ka na sa mga kamot sa Common Commissioners. From there, musakan ni dito sa Korte Suprema. Dito sa Korte Suprema, I don't know, di ba pingon ng Korte Suprema, ang dunag yo'y gahom ni ini sa pagdesider ang COMELEC. So therefore, gusto gihimos COMELEC. Pero wala tayo panahon. Yes, ato'y padangat ang giandam ni Tatay Dodong ani ang pulong ug kinabuhi.
pulong mo, ang diwat sa galang ko. Ang gitingmuha sa Ginoo gikan kanato mao ang atong pagtuo. Ang tao nga may pagtuo misalig kang Hesus. Sa Marcos 6:4-5 ato kining mabasa. O ningon si Hesus kanila, ang propeta gitawod sa tanang dapit gawas siyang kaugalingong lungsod. Sa iyang mga kadugo ug sa iyang banay. Wala sila makahimog milagro dito gawas sa pagtapion sa iyang mga kamot. Niadtong pipila ka pasakiton. Ug layo sila. Natingala siya pag-ayo nga wa sila motuo. Dini ato masabtan nga ang pagkaway pagtuo sa katawan may makapugong kang Hesus sa paghimo og milagro. Ang tao nga may pagtuo dili na magkinahanglan og milagro kay siya misalig man sa gawom sa Ginoo sa pagtabang kaniya. Kay ang iyang pagtuo mo ang magkaghat sa iyang nakita sa mga talagsaong buhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Sa 1:20-29 nag-ingon, unya, mingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan katong mutuo bisan wala kakita kanako. Kung gusto ka makadawat og milagro sa imong kinabuhi, patubuha gayud ang imong pagtuo. May soul, mo kini ang pulong nga maghatag og giya sa atong kinabuhi. Magampo kita. Langitong Amahan, ang among pagtuo mo iyawi aron maangkon namo ang milagro nga among gikinahanglan. Hatagi kami sa grasya aron kanunay kaming lig-on sa maong pagsalig kanimo. Ug diha kanimo lamang kami mututo. Amen. Ang samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo, ang diwat sa galang ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa atong tulumanon. Mga pasalamat sa COI ug sa Philippine Airlines. Thank you very much Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limchua. Thank you Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inda, Miss Joanne. Sa newsroom, Sir Michael, Sir Adel, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio si Ferdy. Ako si Maluy ng Kanda Tabar. Ako si Manny de Los Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayan nga nagsugid sa matuod, kadagan sa panghitabo. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu